Mga marites? Ayaw ka ulit ano mga marites? Dako kayo na sila tabang dari sa itong kalibutan. Der, daga na kay marites ni sa kalibutan ba? Makalagot kayo. Mga marites? Ayaw ka ulit ano mga marites? Dako kayo na sila tabang dari sa itong kalibutan. Dakog tabang? Nganong kaingon ka? Oo, kayo na sila tabang oy. Sumaa sa una, namatay among manok. Hapit nagikumalit bay. Hapit na kumalit. Ning kabot ra, ni abot ra nakalit ang marites ba? What? Niingon nga, uy Rick, buntag na. Basta inyag malit ka. Nakamata ko, nagpasalamat ikong dako sa iya. Mutbol gid to ko sa trabaho kung ditungod niya. Ay, kaulit ng marites. Maulit lang ko ba? Mulabay ta. Maginunghunga dayon sila. Labay ka? Istoryahan ka nila? Ayaw na pagdauta. Anang paglabay nimo, magstorya sila. Wala na sila nagmaritis, wala na sila naglibak. Giihap ra niya tanan mga silingan nga nangabot kung kumpleto ba. Mao ba? Una, Ingana din na? ipod din niya sa barangay kung kulang. Gago! Oo. Ana na sila kabuutan. Ang galing! Ang galing! Ay, pagka-judgmental na marites. Sa una, nakoy barkada. Judgmental kayo. Kamulo sila, anak sayang uyab ba? Tingala siya kay, namay ga, paniid sa ila. Yang gilili. Uy, di, kasayo ba niyo kong marites? Suwete niyo mo. Anak daw tong bae, oh. Sir, ngutana lang tako. Mo extend pa ba mo? Lapas, bukod mo 3 hours.